Okay, atong palakpakan ng atong buhi nga Diyos. Mo atong kaalam sa atong sister no, gani ka ng bag-o pa siya diha sa Ginoo. Apan ihatagan gid siya kaalam sa Ginoo. Ihatagan siya kanang grasa sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kana dili na sa iyang kaugalingon kundi gikan kana sa Dios, pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo. Bisan kamong naminaw karon, hatagan usab mo tagsa-tagsa ka gasa sa Ginoo. Kini nga gasa dili ni siya mabayran og bahandi. Bisan ang mga dato nini dili makapalit. Bisan pa ang bulawan o ibaylo nining gasa nga gikan sa Ginoo, dili gid mabaylo. Kay kini mao ang gasa sa kaluwasan nga mohatod gid nato ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Okay, salamat sa Ginoo. Ari na sa kanang laing bahin sa pagtulunan sa Dios. Andam na batang tanan maminaw? Andam na. Okay. Salamat sa Ginoo, wag ito ang giuwan. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong topic karon about sa ang plano sa Dios sa atong kaluwasan. Nasayod ba ta nga ang Dios anay plano sa atong kaluwasan? Wala. Sayod. Yes, praise the Lord. Hallelujah. Ang Ginoo nagid siya kanang plano sa atong kaluwasan. Gani ang kasulatan nagingon nga ang pagtuo sa Dios nagagikan sa pagpaminaw sa maayong balita. Sa ato pa nga ang ato dayong kaluwasan usab nagagikan usab sa pagpaminaw sa maayong balita sa tulong sa Dios. Nagagikan sa Biblia. Wala nagagikan sa tao, wala nagagikan sa atong mga silingan, sa atong mga higala, kundi nagagikan kini sa Dios. Ug iyang gipadayag sa iyang mga katawhan ug ipati kini sa kasulatan. Pinaagi sa hiyas sa Espiritu Santo. Mao na si tinuod nga ang Biblia gikinahanglan gyud natong tanan. Gikinahanglan natong tanan. Okay. Ang unang punto, kitang tanan nakasala. Diha sa Roma 3:23, atong mabasa ang kasulatan, naging unang pulong sa Dios nga kitang tanan nakasala kay nahimulag kita sa Dios. Sa ato pa nga kitang tanang katawhan ining kalibutana makasasala kita. Ang kasulatan nagingon nga kung maingon kita, kung wala kita'y sala, atong ipabaka ko ng atong kaugalingon ug wala nato tuuhi ang pulong sa Dios ug wala kanato ang kamatuoran. Sa ato pa nga gikinahanglan day nga ang kuno natong tanan nga kitang tanan nakasala gyud sa atong buhi nga Dios. Diha sa Isaiah 53 versikulo 6 nagingon ang kasulatan nga kitang tanan susama sa karnero nga naisalaag ug wala na makatultol sa hustong dalan. Sa ato pa nga kitang tanan ining kalibutana susama kita sa karnero nga naisalaag. Apan ang kasulatan nagingon siya nga ako mianhi sa kalibutan. Ako gibiyaan ang 99 ka karnero sa kalangitan aron mangita sa usa ka karnero nga nawala nga mao kita. Sa ato pa nga ang amahan gyud nga naa sa langit kanunay gyud siyang nangita kanato. Diin man ni siya magsugod sa dihang makadungog kita sa pulong sa Ginoo. Gani ang kasulatan nagingon nga ang akong mga karnero nakadungog sa atong tingog. Sa ato pa nga nining taknaa kung anaay karnero sa Ginoo dinhi sa dihang makadungog siya sa